Solar lamp nga ginama sa mga botilya sa soft drinks. Mao'y bagong panginabuhian sa mga drug surrenderer sa barangay Paho. Dakbayan sa Lapu-Lapu, gitawag nila kini og Light of Hope. Kung giunsa nila kini paghimo atong sayran, pinaagi sa akong RTV Presents. Misugot ang mga drug surrenderer nga makita ang panagway tungod kay nagbag-o na sila o buot usab nilang makakabig sa uban nga musunod kanila. Bag-o nilang gikalingawan kining mga botilya sa soft drinks. Wala may bili apan dako kining kapuslanan sa bag-o nilang panganibuhian ang paggama og mga solar lamp. Silang yaon sa ka drug surrenderer sa barangay Paho ng mga anak. Dako kayo pasalamat nga nanapod nila yung katunan nga panginabuhian at least makatabang sad mi sa kabalayan diha nga walay kuryente way ka-afford nga patawag kuryente. Ang among puhunan nani 300 pesos pero amon ni ibaligya og 350 at least makabinasa sa nila na at least makatabang sa ninyo kaysa mo mga kuan diha kanang hinahanglan og solar light nga maka-afford ra mo barato ra nya instead nga kamo kandila kanin lang yung gamiton lihay pa sa sunog layo ra kay sa sunog. Gipakita sa partner NGO nga Light of Hope ang paggamit ug unsaon usab sa paghimo. Ang amoang main goal is makatabang ta sa atong communities nga sa remote areas. We provide the whole kit. We have the transistor and we also have the mini solar panel. And the tools, you can use long nose pliers, small ones, and wire stripper. So, for the first time nga magbuhat, although mas dugay siya, but if anad na, for example, ako, I can do 3 kits in 1 hour. Sa barangay Paho, adunay 30 ka mga drug surrenderers. Gawas sa nakahatag kini og panginabuhi sa mga surrenderer. Nakatabang usab kini pagpreserbar sa kalikupan. Atong mga drug surrenderer sa Paho, kitagaan na to og bag-ong panginabuhian mao ang solar lamp, no? The same time nakatabang ta sa mga drug surrenderer, the same time nakatabang ta sa mga pobre nga dili ka afford sa pagpa-connect og kuryente. Alang sa mga taong kanhin na hisalaang sa bisyo, ang trabaho dako na kaayong suga nga mag-iwag kanila sa matarong nga dalan. Ako si Alan Domingo. Kini ang akong short docu.